Merkado. Ha? Kano nila? Merkado sa Compostela. Okay. Sa Luyo, sa Merkado. Oh, luyo sa Merkado ta. Katong na barbecuehan. Oh, yes. Okay. Tanaw na to ang lahang kuan. Kung sa syudad pa, Larsan. Larsan sa Compostela. Sigurado, parang hindi ko ano man. Oh, wala pa ron kay usually mag-open na sila mga kuan 5. alas 5 pataas na gabi hangtod gabi. So, Mao ni ang kuan sige ni gym Oh, yeah. gym sa Compostela. Gani siya. Okay. Kita mo ba? Anha mag-basket, tugong sa mga event diri sa kuan usually ang munisipyo. Mao ni diri ang ilhang munisipyo. Doon ra sa simbahan. O kani mo ni ani tasod sa Seafront Park. Oh, sa Pika sa mga ginigala. Sa Pikas ni ay one way raman so tuyok sa tag kadiyat. So mo ni ay muna siya ang balay lungsod sa Compostela. Medyo daghan na kayo mga kuwan yun. Mga building. Dagmay building. Medyo okay niya ang kaday ka naging Kani mga baligya o kay hapit na ang piyesta. How do they pa? pesa na kayo. Sige ay. Pwede sila mga baligya. O no entry man lagi ni. So, no yung sinigala, kalagay 3. So, asa sa mga grupo yun. Balik ta dito, makasud, di makasud dito. Nindot dire agian kay naagit ta kilid sa dagat. Kasi ka na yun. Tapos Naa sa mga kuan kananan dire o. Tapsilugan ay massage. Napasabang. Tuslubwa dire na mga kananan. So, yun eh. Ano siya, oh. Takilid sa dagat. Alo na inatikwang. Look. Og luyo Uy, nata. tanaw, uy, mushoot. Og nata sa luyo sa merkado. Yes. Murag aduna tay nakita nga dako nga truck nga natikwang. Aduna gid. Aduna gayud. So ang dagat makita na to nga medyo hunas parong mga orasaha. Ang oras kay alauna. Mo ni ang merkado, busy na ron sila. So mo ni ang dagat. Uy, sus Ginoo. Kung unsa man siya, uy. Og hapit mi nabangga may gala. Ano ka nagtanawan? Hinay ko tanaw siya diretso. So, turo ang truck ay. Truck nga
Akong i-zoom. Sandiri. Pero gamay ra. Ay, nagabuno din na sila diha no. Okay. Para modako ang kuan. Modako ni siya nga area so mo to dito ay na-trap na nayap. Padakan ni nila nagabuno sila sa dagat para modako-dako ang lugar. Ano siya ang I-zoom. Dayan pa. Aligri ni diri mahapon hangtod gabi kay daghan na magtaw niya, daghan na mga on barbecue. Sa karong mga oras sa sarado pa. Nagmarinate pa ron sa ilang para barbecue niyang hapon. Amo ni siya ang dagat, medyo laom-laom na diri gamay. O, post na ka diyo. Dagat sa Compostela.